karon gikuha na akong saging. Timbang na nya wala na ako nag-video kay mahulaw pug ko kay gusto ni bago pa ta nag vlog ba kay maulaw pa. Pero karon ang saging na ako kay nitimbag 301 nya ang kilo tag 9.30. Oh, 9.30 ang kilo. 8.50 nya. Nya nihalin siya 799 ara. Aba na ba nara. Kuno siyang halin 2,799. Mao po lagi tag binulan po lagi bago ka mga kwarta. Nya kining saging ako ning saging kay gibanbahay naman diri ang area namo. Ako ang saging nya. Nya napay lubi mga 400 siguro na kurpo mi ana magsuon di upat mi ka buok pero daw mo nagkasuro. Mo 2,000 lang mo pa na ining bahin tig isa. Ay lang. Ay pampalit sud ano bugas.